Paita niyo sa na oras ba? Nagulat na dito akong kadit dito. Patay ako yung kwarta. Asam kung makadiskarte kwarta ni eh. Tama din no, si Bayot. Asa si Bayot ron ba eh? Firman ako itong kwarta. Manto ko sila ha. Giatay maning asam itong balay nila Bayot. Diriperte maning dakuan ng kamilya. Wa ko katuod. Tanan na lang ko diribi. Katay maning gabi na maning yuta nila Bayot. Pati maning dakua. Asa naman tayo lang. Hala si bakla. Nagupuag balay eh. Lover. Yut. Uy, Paploy. Dakuan eh sa balayot no? Di ka-pension sa akong papa. Yut, datuang din. Nag-withdraw man siya kay police ba ya? Let's go ni mo eh. Kaya mo kwarta ba? Wala magkwarta diri? Pero mo ko biti. Wala ko kwarta ba? Wala ko kadit ba? No? Wala yung pait ko. Wala ko yung budget ro. Sabi pa nyo ako tayo. Wala yung budget lagi ro. Makulang sa lain ay ako sa kuha. Daluan eh. Bayutan ni is. Sige na, may ito. Buang ay. Ay! Wala yung kwarta Paploy. Grabe, daluan. Sa mga kalasalig naman ka sa kuha. Ayaw ko kwarta. Mura mag-demigo. Ayaw ay, pasang mo lang sa lain. Kasi ito bi, may blood ko ron na. Daluan, bayutan eh. Paita, wala yung ipahiram ni Bayot ba? Daluan yung bayutan eh. Sa may diskarte na ko ron na para makahiram ko ato. Daghan kayo itong kwarta ba? Klaro kayo. Ay, tama day no? Balon ako. Uy, kani, naski William kung si Payat. Sulpa dyan ang solusyon na ni. Yeah, uy, Paploy oh. Saan tara na nyo? Wala lagi. Tatsa sa mi. Yeah, ako kayo kong problema rin nyo ba? Oo, saan ang puna? Tapay ko ninyo ba? Saan man ang problema day? Hindi mo kong kwarta ba? Kwarta? Talag. Pero na akong solusyon na ni. Saan ang solusyon na na? Huwag mo sagot mo. Oo, saan man na? Ano yung pagod mo? Ah! Gutsit! Ayos kayo. Sugot ni. Dili, buwang. Dato tong bayuta. Kwartahan yung ipinong. Puntahan kayo. Basta ang sabot ha, 30% ako ah. Wala problema. Sugot na na. Bantay mo ba? Kutsa man, ito na to. Atra, asa man? Aman. Tara ito. Tara, kanto na to. Tara. Uy, kalami sa sunset ron ay. Kuya, dala ang kulang. Ay! Gagi. Uy, Paploy. Sige na yun, papa. Wala po ka dire. Pero mahugarta ba? Sa kwarta. Ay, nagsip ang ilam sa kuha lagi. Wala lagi yung kwarta karon lagi. Ano na lang. Ako yung mga boys nito. Saman. Boys? Daw ka buok. Ano ba? Piliin lang. Kasi gusto ni mo. Kay go mo itong duwa. Goods ang rate nila. Oo, barato lang. Tuloy. 500. 500. Piliin lang sila kung same ganan. Pwede maka-inquire? Oo eh. Asaran? Tara, tuwas. Wow. Surya ha. Tara. Ang tanawa ko, ginegosyate na niya. Running out kung tirada sa Kwarta, kaan ba? Yeah. Oh, goods na. Negosyate na. Goods ito. Pinamay yung gis ko ah. 1K mo yan. 1K ko ah. Okay na na. Okay na Ako 500 na mo yan. binuang. Buwang na, kalimut ka. Jots, biya ka. Oo, tama din. Oh, wait. Price na. Pas na, ito na to. Kamu ni ato dito. Ano na lang siya ito? Ha? Dira ko lata. Abuto ni. Tarong nga. Uy, lamay dyan kayo mag-chocolate. Ma'am. Mag-cake. Ay, ma'am. Ay, kuya na pa may kasul. Hindi, ma'am, kanang kami mo itong ipadala ni Boss Paploy. Ay, kataka mo itong mga boys? Kami to. Ah, so kamo to ang gi-offer ni Paploy sa kuha. Oo, kami to, ma'am. Kami to, ma'am. Pwede mo tanah, pila yung rate? Ako, 1K. Oh, 500. 1K? Oh, tapos 500. Oh. Uy, kamahal ba ninyo, oy? Pila na yung pangayo? Mahal king mo. Pila yung pangayo mo, ma'am? Ikaw, base sa ako nakita sa imo, pwede na ka 200. Ha? 200 lang ka. Kagamay, raday. Uy. Kini kay pwede na mas ganyan istag Malboro puti. Ah, puti-puta po ni mo, oy. Yate ning duwa. Murag ako to kupir ba? Kaya nadugay man. Ma'am, last ma'am. Bahala, 150 na lang ko. 150 ka. So kini pwede na ni may puti. Di ko musugot. Di ka musugot? Puti-puta po ni mo. Puta ka, oy. Dili lang ko, oy. Ma'am, sige na babala. 150 lang ko. Dili ko lagi kay dili nga na akong manahan nga mga tipo sa lalaki. Oh, kanindot na kong lawas, oh.
Purma. Hindi ka dito glawas. Nakunay mo tiyang mura kang bungjing. Ah, inuang man ang imuha, ma'am, oy. Ngaya, alakaw na lang, may. Maligyan na lang silupin. Una na, may. Klaro. Putik kamay ni bayutan ni. Wala dyan ko ilang option na ni. Kung takon yun ako to kung pinaka-power ng amigo, gid. Hello, tol. Oh. Buangay busy karon. Matabang ko si mga be. Oh. Kuan ba katong kabalo na ka ba? Oh, daliar dyan mo kasi tabangi ko be. Kaya ra kay nimo ni eh. Oh, sige. Pagdali ka kay kailangan ko na ko ng kwarta. Sige, paabot ko. Sige. Ay, salamat na ana. Sakto rin kayo mga abot ba? Musta? Okay ra? Problema ko tong bakla diya ba? Di mo sugot, dalaan akong laki. Ikaw lang dyan ako pagkasa, tol. Naon niya tol unsay kanang pila yarit ana tol? Kana lang, ako lang sang negosyate dito, tol. Okay ra? Wala talang sa Korea. Okay ra. Ha? Sige. Balbon, bayuta na, oy. Yun! Ay, Paploy. Sa balita. Ano po kayo mong kuhan ba? Ano imong kaistorya ganiya? Maong galinong, nagdala na ko na. Tyree. Tyree? Gajim no? Oo, tanong. Masil ri. Muscle gani. Nya, di pa ka masugot, ana. Pila pa yung rate daw? Ang utana po gani siya. Ikaw, pila na yata mo to? Kaya mga 1.5. 1.5? Oh, 1.5. Ah, sige akong inon, huwag musugot ba? Pila medyo siya ay sulit kaya konti na. Ako sa inyo na. Sige ina, karong sabot ha. Tol, Oy tol. ano yung presyo, tol ba? Pila siya? 1.5, okay ra ka na? Kamaya po na oy. Pilam di gusto nimo? Wag ipot 2.5 na lang na. 2.5? Oh. Sige, ako sa natuon. Sige. Hi Tyree. Hi. Yot, Oy, di mo siya masugot og 1.5 yot. pila dia yung gusto? 2.5 lang. Ano mahala ana? Paploy. Oy, kapakita na halinan sa uling. Kita po gana, worth it po kayo mong 2.5 ano, di po ka magmahay. Ay, mahal kayo. Pwede ang yawan. 1.6 lang ang yabi. 1.6? 1.6 na lang. 100 plus 100. Gawan. Sige. Tol. Ang niyo siya, tol ba? Oh, saman. Last na to, 1.6. Maya po na tol, oy. Ito, duwagan pa na eh. Grabe ito. Chip, mayuta na. Di siya kung sukutan ng 1.6. Kumay ka dito. Duwagan na ito gamay. Duwagan, pilit gamay. Hindi. Iya, tungon sa nako ni last na Sabuti gid. lang. Tyree. Wow. Yot, Sengon. di ba daw makayag mga tas-tasan lang daw gamay sa 1.6 yot? 1.6 tatas gamay. So, 1.7. Okay na siya. 1.7? Oh, pailan na dyan na di. Ang sugot na lagi na. Ako nang ipadididingan, oh. Di ba talaga? Ako nang ikidatan na ako. Hi. 1.7 lang yan. Sugot na. Payutan yun. Dali! Lagot! Tol. Ano sa balita? 1.7 daw to, last offer niya. Ha? Sige. No choice na ni. Larga na siguro na. Ilarga ko na. Basta yung kalimti akong 30% ha. Nga, ikaw na bala to. Goods naman to. Ato ako. Rurog bala to. Sige, tol. Okay na tayo. Sa kwarto ta. Sige, pwede. Kagata ka sa akong room to na. Asaman. Room na ko. Asa pinakalasan ng side. Okay na dito. Si mama tulog man. Kagi. Grabe pinirahay dito. Buto-buto man. Yan, alin na namin silupin. Ah, gamay ra na. Nakita na kong lalaki na dito sa sulod. 1.7 ang opera to. Ha? 1.7? As battery hatag, ay! Agad! Tagam na kayo! Ilang sanya tayo!